Ang ebanghelyo nato karong adlaw naghatag kanato usa ka mahinungdanon nga pahinumdom. Pahinumdom natong tanan gikan sa atong Ginoong Hesukristo ug unsa may gihisgutan sa ebanghelyo karon kining giingon sa in English og fraternal correction. Unsaon man nato pagpaamgo ang usa ka tawo sa iyang sayop sa Kristiyanos ug diniyos nga paagi. Unsa may buhaton nato ug unsa may angayang buhaton nato aron ang usa ka tawo mahigmata sa iyang hiwi nga buhat sa paagi nga di siya maiskandalo. Sa binag-ong pinulungan kana iskandalo kay gitawag naman nag viral or trending. Mao naman na karon. Ingon na Ginoong Hesukristo sa ebanghelyo karon, kung ang imong igsuon or isikataho makasa nimo, duula siya. Pakita sa iyang sayop og himoa kini sa paagi nga kamurang duha. Iskay nga suggestion sa Ginoo, no? Duula, pakita sa iyang sayop, buti pasabot istoryahi. Unsa ikato kamurang duha, adto pagdag silingan nga libakira. No? Kamu karon, kita karon nga nanimba dinhi. Inyo bang pakiton sa ilang sayop? Iso mga anak, og magsige ka zero, kay sige absent, sige cutting classes, sige ragka og ice candy og milk tea sa eskwelahan. Sama yung buhaton. Aron masunod na to ning giingon sa Ginoong Hesukristo. Detsog po sa Facebook, mao man yung uso ron. Ikaw, bana maunta ka, wakay buot. Detsog po sa Facebook, wakay buot, banaha ka. Bahana mo ta kanaho, diabetic pa ka, wala kay lami. Sus, nangabot sa Canada, nangabot sa Australia, nangabot sa New Zealand, nag-imong post. Away og magtiazon, kamura untang duha sa inyong kwarto, nangabot sa laing planeta. Ngano man, wa man nato sunda ang giingon sa Ginoo karon nga duula. Duula. Ngano man nga mao man ni ang Kristiyanos nga pamaagi, ingon na Ginoo na ay masajop duula. Pakita sa iyang sajop og kamurang duha. Aron malikayan ang gitawag og sa in English pa shaming and humiliation. Sa dining magpakauaw ta og tawo. Kay baw ang Ginoong Hesukristo nga sa panahon sa mga Romanhon o sa ilang panahon, kusog kaayo ang gitawag og pagpakauaw og tao. Asa man ni makita sa mga paagi sa ilang pagsilot sa mga makasasa atong panahon na. Shameful and humiliating. Maghatag tag example. Unsa may mga pamaagi nga gipatuman sa kanhiang panahon, sa ilang panahon, kabahin sa silot og naay makasa nga usa ka pagpakauaw. Number 1, stoning. Di ba na sa ebanghelyo nga naibabay nga sakpan nga manapaw, ilang gida ni Jesus kay batuon. Stoning was a way of humiliating the person. Gilimang kag dadon ka anang municipal plaza, dadon ka anang public plaza magdag tanang bato tong gikan sa Kantumimbo, gikan sa Saling, gikan sa Kabad, gikan sa Datag, magdag bato, yan na, so uy na itong batuon, ugma, ari mo sa Plaza Rizal. Di ba di ka mauwawan? Kusog kaayo ang pagpakauaw kaniadto nila. Ikaduha, crucifixion. Ilima kag ilansang kag kuros, nahukasan ka, hubuan ka, paduphon ka atubangan sa mga tao, na dito ka bangkawon, dito ka ludan, dito ka biay-biayon.
in front of many. Crucifixion, ang paglansang sa kuros kaniadto usa ka paagi na sa pagpakauaw nagiana sa Ginoong Hesukristo. Gigilansang man siya. Ikatulo, kanang latiguhon ka in public. Di ba na ikapila mang misteryo sa kasakit ng the scourging at the pillar. Ikaduha man na, no? Ang paghampak na Jesus nga gigaid sa haligi nga bato. Dilimang kag banganan imong kamot anang kadina o latiguhon ka kinadaghan ng taong butan-aw nimo. That's shaming. That's humiliation. Kinauwawan. Mo nga ang Ginoong Hesukristo karon hing-offer og bag-o nga Kristiyanos nga pamaagi unsaon man jud nato pagkurihir ang usa ka tawo nga nasayop nakasa nga di siya mauwawan. Yung duuwa siya. Pakig-istorya niya. Unsa og di mo tuo pagdag duha or tulo ka testigo mo na ikaduhang buhat ingi offer sa Ginoong Hesukristo. Una ikato dad-a siya sa simbahan. Dad-a sa simbahan. Pananglitan, naisilingan nato nga di mo bayad og utang. Unsao man ninyo? Kanang daghag utang, maazo mamaylo, unsa di mo bayad og utang. Unsaon man ninyo? Nga di siya mauwawan, nga hingutang siya. It's a challenge. Kay usahay ang taho nga mangutang nato, tibuok bohol ang makahibaw nga naay dakong utang ning tawhana nako. Ug mosunod ta sa pagtulunan sa Ginoong Hesukristo, piskay og kamurang duha makahibaw nga naa say baylo nimo. Anjaw inag sus mari, sus kusuga mangutang ni kuan ajo ra naman ni mamaylo di mo bayad. Bahakon pa unta ni. Nawa ang diniyos nga pamaagi. Pero usa ka bata nga gisugo sa iyang mama nga mamaylo sa iyang silingan kay utangan lagi daghag utang. Jadi na mapabaylo to iyang silingan kay maazo ra mangutang di mo bayad di ag bata mo gisugo. Nak pamaylo ato ni imong kung kumari, imong silinga, atong silingan. Sunod tong pagbata, kay inosente, magbata. Nang, mamaylo ko kwarta. So, pagtanaw sa kuan, pagtanaw sa katong inaanang silingan nga gibayloan, li ni dito, matay. Ni anapod ag bata nga mamaylo. Ni anapod ag kumari nga mamaylo. Sos, ag ijang anak mo, ijang gipatagbo. Wa siya mo atubang tago siya sa katre. Ingna dito nak nga nang mamaylo nga wa na ko dinhe. Yan ang bata. Wa na ra ba dinhe si nanay? Yung say wa na dinhe nga namubo pa man tugbuhak ganina. Di ko mutuog wa na dinhe. Imong nanay kay namubo pa tugbuhak ganina. Balik na pod ag kanang nay bata dito sa ijahang mama sa kwarto. Nay, di lagi mutuog. Wa na kuno ka dinhe. Iyon pod ag mama, ingna dito nak nga, namatay na ko. Doong na po dito ag bata, namatay na si nanay raba. Yung pag sa'yo namatay, buang namatay, imposible pag mamatay di may kahibaw. O siya namatay na, anus aman sa ilubong. Ikapoy na magbatag sod, gawa sa katri, doong na po sa guwa, hingsinggit ag bata sa guwa, og, nay, anus ako no ka ilubong. Sakpan kay, o di man lagi pabaylo kay di mo ilis. So sa may buhaton aning mga tao nga naay mga bikil sa kinabuhi nga aron di sila mauwawan. Adyaw mo pagpakauwaw og tao. Og magpakauwaw ganita og tao, dako ka nang sa Kristiyanos nga katilingban. Bisan ang Ginoong Hesukristo miingon karon sa ebanghelyo nga pagdaha og testigo, og di matabag istorya, pagdaha testigo, aron sila mo imutabang ni mog ingon nga sila nakasa. Kamo mga magtiayon, makasain jombana, palahubog, dugay mo uli, ijang sweldo, igo ra gihantak, kay na ay haya og minatay.
ag para bugas, para kuryente, para tubig, nahurot og hantak, nahurot og buwang, nahurot og sugal. Sama yung buhaton inig uli. Challenge na. Unsaon maninjo? Nga di sila mauwawan. Kinalisura, no? Lisod kayong buhaton. Kay usually, og madana ta sa atong sapot, madana ta sa atong pagbati, manggawas tanang maot gikan sa ato nga baba. Unya og madana ta sa atong kasuko, di na ta manginanog kinsay makadungog, di ba? Manudso na ta dito, anang puso, anang jitmatik, daghang tao, magyaw-yaw na ta dito, di na ta mahibaw o kinsay mauwawan. Magtiazon bitang awayon, sige sila bugno. O niya, ay pamalikas. Ingon tumba, nagbuang maday kang asawaha ka, sukad pagkasaon nagkastador ka kaadyo. Kaya ka na laging, maro mauwawan ba? Kaya makadungog. Yung pag-asawag, pakno po kang banaha ka, sukad sa una, wa kay agod-agod, di ka kamao, maning kamot. Ingon na po ang asawag, litsi ka. Imo kong gipasagdan, ikaw mauntay breadwinner sa pamilya. Yung pagbanag, panuway po kang asawaha ka, di ka kamao maghuna-huna unsay makatabang sa atong mga anak. Baos-baos sila. Ingon na po nag-asawa, satanas ka, di ka mo simba. Yung pagbana, punyeta po ka, sige ra kag panglibak, sige ra kag pujo na imong silingan, sinukli ay silang pamalikas. Pildi man ang asawa kay nahurot na mag-isang pamalikas. Ingon ang asawa, pisot kang buanga ka. Ingon tawag bana, asaw itong tinud-aday, mauwaw ta. Sa ning magpakauwaw tag tao. Paningkamot nga makahatag tag diniyos nga gitawag sa in English og fraternal correction. Kaingon ra ba Ginoo sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, kung kamo magkauyon, pagpangayo, bisag unsang butanga, ihatag kini sa amahan. Buti pasabot, kining atong relationship, importante, diha sa atong pagpakiglambigit usab sa Dios. Ug maayo tagkalambigitan sa atong isig kaingon, maayo po tagkalambigitan tali sa Dios. Dili mahimo nga maayo kag relationship sa Dios unya jamo kay silingan. Di mahimo nga maayo ka og prayer life unya tanang mga tawo apil to puno aglobe kontra nimo. Magkusog jo ng relasyon sa Ginoo o relasyon sa isig kaingon. So unsaon man nato pagkuriher ang usa ka tawo? Tagaan ta mong exercise ato ni tanan. Pananglitan na kay tapad, na kay kauban nga bahog baba. Unsaon man na pag-ingon nimo? Unsaon man na pag-ingon nga di nimo siya masakitan, di siya mahiubos nimo, di mauwawan. Unsaon man na pag-ingon nimo? Adto ipost sa Facebook nga dayong kauban ari bahog baba. Ayaw. Duowa, ingon mga Ginoo duowa. Ina tapare kanang madungog so nimo makadawat so kasi siyang ginhawa. Dai di human ing na og mare. Basig na ibagtok na matay imong tilao. Fraternal correction. Di ba? Paningkamot nga di ta makauwaw og tawo. Kay makahatag ani kag kauwawan, dako ka ng bikil sa Kristiyanos nga katilingban. Mabito kami mga pari, sa among leksyon sa homiletics, tudluan mamigon sa among pagwali, seminarista pa mi, apil sa prinsipol sa pagwali sa pari, nga di gyud iwali sa pari ang personal nga mga butang iyang bikil sa mga tao. Kang iwali sa pari, pulong sa Dios o pamalandong sa katilingban. Mupod mo, mga ginikanan. O mga saba mo sa inyong anak, kay dugay mo mata. Kasabi sila sa paagi, nga di sila masilag nimo. Katubita among nanay, believe ko ato among nanay sa una, mga hingasaba to among nanay,
buntag udto hapon, sigig pangasaba. Sa pungan ko na mamudunggan sa una kay sigig pangasaba. Say, mga jo, may tampog Boy Scout sa unag anti-TV, 2 piso sa guto, kasabaan may taman-taman. Yung sa ba din nato nga si mama ay gaingon nga naitampog Boy Scout. Ay, bao mo, sige mo pangadyo katakaso, kwarta. Kasabaan mata mga jog tampo. Sigig pangasaba, pero sa isang pagsigig pangasaba, unsa po'y nakanindot ni nanay kay mga saba at abong nanay sa una, manira og bintana. Di ito siya mo pakauaw og daghang tao. Muna'y nindot. Paningkamot nga makakurihir mong tao nga di mo makapauaw nila, di mo makahatag o kauawan sa ilang kinabuhi, di mo makaguba, di ta makagubag dignidad sa uban, o labaw sa tanan, makaamgo sila sa ilang sayop. Mas labing maot, labaw sa tanan katapusan, kon kita, mga saba ang magpakauaw sa ubang tao, gamiton ang ilahang kahuyang. Ayaw ginagbuhata, kay tablarag na madugmok ang ilahang pagkatao ni ana. O gusto tang tinuod nga Kristohanon, likaye ang pagpakauaw. Ayaw pakauawi ang tao. O pakita siya sa iyang sayop sa paagi nga di siya mauwawan. Amen.